Ano siya ang gitawag mga higala o mga igsuon nga amazing herbal, tested and proven nga makaayo gyud sa panglawas. No, bisan ako sa akong kaugalingon makapamatuod yun niini mga higala, no? Makapamatuod yun niini tungod kay sulod sa kapin sa duha ka tuig na testingan kung nagyud ni siya maigsoon. No? 7 ka 7 apan kung dunay sobra sa 7 labing maayo usab. No, inyong nakita nga nag-violet ni siya nga sabaw tungod ni siya sa bulak sa kini Luternate na kaigsunan o walay limit sa ihap ni ay dahon sa sabana, no? Dahon sa rambutan, dahon sa ginseng, ni ay paragis, ni ay kugon, no? Ni ay rikinding, no? Mao ni siya sa gulo ni mutanan 7 ka 7 apan dunay sobra mas maayo usab. Yun man dunay dahon sa miracle fruit. Sulayin ninyo mga kaigsunan kung gusto mo og maayong panglawas taliwala nining dautan nga kalibutan, dautan nga mga panahon tungod kay ang atong kalibutan na puno na sa kagaw, no? Muna nga kadaiya na lang synthetic nga mga antibiotics ug tambal ang anaa nanungha karon sa mga hospitals, no? Pero kung hapit na mo, taas ang inyong creatinine, taas ang inyong dugo o taas ang inyong blood sugar, buhatan ninyo. Apan kung di gyud mo makahibalo, pwede mo bisita sa payag. Tudloan tamos mga dahon libre, way bayad mga kaigalaan ng mga igsoon. Ituson lang ni siya kung mahimo, moabot na lang o 3 ngadto sa 4 ka baso kining sabaw. Ayaw mo kanugon sa inyong kalan. Ang importante nga makuha nato ang mga enzyme naa sa dahon tungod kay ang mga enzyme ani mas mo-activate kung mainit siya, no? Atong tangtangon o muni atong isulod sa atong lawas mga kaigalaan o tuuhin ninyo pinaagis tabang sa Ginoo tungod kay ang Ginoo man gyud naghatag niini sa atong palibot. Iyaning gihatag alang sa atong kaayuhan. Unang giingon ni Apostol Juan sa iyang sulat dito sa ikatulong Juan, no? Nga mga igsuon ginaampo ko nga mamaayo ang inyong panglawas ingon man nagauswag ang inyong kalag. Mao na ni siya, no? Ayaw mo kanunay pagsalig sa mga synthetic na tambal mga kaigalaan o mga igsuon tungod kay makamatay na siya. Alarma karon ang DOH tungod kay milubok ang sakit sa kidney or kining chronic disease nga moabot nga sa stage 5 na sigurado kagyud nga madialysis. Pan kung taas karon ang imong kriya, taas ang imong sugar, ang imong blood pressure mga kaigsunan, usana sa timailhan nga madaot imong kidney. Kung taas kag sugar, delikado pod madaot imong kidney. Kung taas ang imong creatinine, taas ang imong blood pressure, madaot pod. Muna siya mga kaigsunan. Kung gusto mong mutilaw niini, no? Nakatilaw na ani sila Pastor Jacob, Sister Ronit o kinsa patong uban, dili siya pait, kung dili mura lang siya og natural nga gilaso. Muna nga buhatan ninyo alang nga mapreserbar ang inyong maing panglawas, makapadayon ta sa gimbuhaton sa atong Ginoo. Salamat o God bless sa tanan.